Sa labing wahing kalabuan sa gibantayan karong bagyong anapas sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Itandi gahapon mas nagkakusog ang bagyong adunay international name nga Bebinca nga nabantayan sa gilay-ong 1,975 kilometers sa sidlakang bahin sa Central Luzon. Nag-irog kini paamihanan sa gikusgon nga 30 kilometers per hour ug gipaabot nga masud sa par ugma sa hapon kana kon mag-irog kini sa samang gikusgon og direksyon. Sa forecast track sa PAGASA ubos ang kahigayonan nga mo-landfall kini ug gipaabot nga mogawas sa par karong Sabado. Subay sa kasayuran sa Metro Weather adunay kahigayonan nga mohatag kini sa wanon nga panahon sa Northern ug Eastern Samar, Biliran, Leyte Provinces, Cebu ug Bohol. Posible usab nga wanon ang nahabiling bahin sa nasod labi na sa Luzon.